Suman nag-landslide ang basura sa Binalio landfill. Kumusta ang koleksyon sa basura sa Barangay Mabulo? Di lang sa Mabulo kundi tibok syudad. Problema kita kay moto transfer ta sa Konsolasyon. But unfortunately, ang Konsolasyon wala kon matarong og arrange kay mao lagi to allegedly wala gyud mo courtesy call ato ang mayor sa mayor dito sa Konsolasyon. So I think that was last February 9 nga giingnan mi nga dili na makalambay dito, no? Kunya gilimit ang number of tons nga kadtong atong malabay dito ba. So nga atong mga garbage truck ni uli nga wa gyud kalabay mo to nga i-arrange gitagaan ta og schedule nga MWF sa north niya sa south mo tong TTH. So after adto nagpadami og liter dito ni Mayor nga nagkuan naman sila dito sa Block 27, gamit naman sila. So kami po mo join ni sila ang composting activities nga at the same time among himuon lang kining material recovery area ang Block 27. Among request gamay ra gud kay nga area ato ang gamiton haron ang atong malabay dito sa landfill gamay na lang. In fact, pagsugod sa ato ang activities, I think naaragit sa mga 1/4 na lang ato ang labay nga basura dito. So na reduce gina siya. Onya, after ato amo ang liter, nagipadaan niya, nanawag ni nako si Mr. Rene Sanapo. Kailan naman siguro mo kinsa na Rene Sanapo, connected mo gina sa City Hall. So iya may gihatagan og signal na mo operate dito. So mo to na alarm na lang nga kagabi nausab naman pong istorya. Kaya una gud pag schedule na mo nga magdemo na unta mi pagkahapon wa madayon ang demo kay mananghid sa kuno sa mayor. Okay. Ako gingnan nga agbay raman ta nananghid na naman tay na magali may kining suwat. So mo to amo gi suwatan kay wala mo ug naa may wa mananghid ang City of Cebu. Kaya dili man na pwede nga mosuod lang ka diha sa barangay, wali kay permit sa DNR without any courtesy sa LGU sa barangay nga mo ditso kag operate din na. So, mana nga mo sa ni usa sa mo ang question kay doon na pala untay proper courtesy nga nakikistorya sa barangay, nakikoordinate sila diri namo. So wala gyud unta nay kining problema kay para man istanan ato ang gihimo, no? Kita tanan apektado man, so dili ta pwede nga dili makik-coordinate. So ang nitabo pagkahapon may schedule na migdemo gi-cancel kay mananghid sa kuno sa mayor. Ingko pag kamo may way pananghid, kamo may way courtesy diri sa barangay. So mana nga nagimo na sa tagliter after ato nanawag si Mr. Sanapo niya kitagaan tagusing lang. After ato nalarme kay dili naman po mi maka gamit dito sa area. Dili biya to namo tambakanan ha. Gimo lang to namo material recovery area. Para i-segregate ang mga basura? Segregated na daan. Kanang gipagawa sa post nga isyuhan kay dili segregated. Bakat man ang dako. Okay. Kay diri sa Mabulo, dili pangbanghambog. Butan man ni taga Mabulo, isubay man ni sa segregation law. Ano nag pipila ka buok. Dili siguro na taga Mabulo nga wa mo comply, but I think 90% ni comply. Kaya mo man chikapon. So, ang amo lang practice sa Mabulo, ang malata o dili malata, dungano na namo kuha. Okay. Never nga among ibilin ang malata. Kaya mo man na issue sa una, nganong ni-fail ang kining segregation kay ang kining malata o dili nimo balikon perti may guning bahoa. So among gihimo, dungan og kuha ang malata o dili malata dadon dito sa MRF sa Block 27 unya buwag naman tundaan ang malata o dili malata ang kantong malata dito to sa composting area. Okay. Ang kantong kining dili malata mo to among pilian kasi magamit ani
asay mapatimbang, asay mapawartahan sa to ang mga loaders kay may nala na nila kag mayroon bitaw kay na sila sweldo. Ang dili na gyud magamit, mo toy amo ang ilabay dito sa kining konsolasyon. Okay. Oh, so limpyo raman unta dito bisa kakita kag daghang mga sako bato na segregated na nadaan. Ang city government kanos aman sila migamit sa Block 27 nga under or jurisdiction sa Mabulo. Mga taon na siya, taon na nilang gigamit. Kaya wala na sila mananghid dire sa barangay. Posible man lang ilaha ng yuta or sa province of Cebu, babat wala na magpasabot nga mo dito sila lagsod, di sila mananghid sa barangay o maki-coordinate. Kaya ang amo mo din ang health issue po sa atuang mga tao ba. No? Dili ta musugot nga himuon ng landfill area. Ato ay MRF like sa amo ang gihimo, okay ra siguro na. Wa man ay kuan kay layo raman sad sa mga balay. So ug naa lang gyud proper coordination. Ang ako talaga ba nga daay klaro nga coordination niya. Mas nindot gyud gali og si Mayor Archibald mag-istorya na. Ang problema mo gani atong mayor. For example, ang problema sa asphalting 5 na ka liters akong gipada. Tuwag sa di bisan usawa gyud gitubag. Ana na sa kan professional. Mao sana sa mo ang pagpananghi dito. Nisuwat mi wa mi tubaga. Nanawag na lang ako si Rene sa napo. Nga gitagaan mi go signal. Now karon iya na sang gidison. So wagi assurance go ba mi diha sa area kay wa man gihapon. Karon i-take sa nako si General Rabra. Pasalamat ko General Rabra. Nga nitabang na mo nga maka-continue mig operate dito. But again, usbo nako. Why written approval sa mayor? Naa na may letter, wa na niya action ni. Puro man na siya pa dada sa iyang mga tao. Tuwa dito, ikaw adto dito. And in human, iya nang i-disown. Mo na'y problema ni sa tuang mayor dili makikatubang. Kay lagi katubang pala ang tanda siya. Kay istorya mo niya. At least klaro. Ug na pirman mo pinirmahay mi. Lisod niya problema sa basura. Ako nang ibilin dito sa area bawo kayo. Dugay na ni gamit ang city government yes Block 27. Taon na siguro mga 1 month. So kadto na human pag-landslide sa Binaliong. Oh, after ando na di pa kayo dugay. Okay. So ang inyo lang ato nga mananggid sa barangay kay naman sa jurisdiction sa barangay Mabulo unya di man gid gali siguro ingon nga mananghid. Ang ako lang ta ba courtesy unya naay coordination. Mao mo gani problema dito sa Liloan. Gawa niya tubangang mayor unya ang resulta konsolasyon. Konsolasyon. Nasuko ang mayor dito gi-reduce ang ato ang volume dito sa garbage nga makasuod. So mo na akong problema. Kay mga tubang pa lang lagi unta na siya, nga siya gyud mismo. Ako di naman ko musalig og iya ko padadaan diri tawo nga mao ni. Di ako kay wala man gyapon. Ikaw man iya man i-disown. Pero man siya pangunaw. Pero karon ka makagamit na mo sa Block 27 karon bisa pag wala written approval gikan sa mayor. Kuno, tuwa dito ga-operate meron. So pero sa pag wala na klaro. Kay posible man nagmusuol na sa niyang utok, moingon na sana siya nga ayaw na sana sila pasudla diha kay moingon posible man na siya moingon nga asa man inyuhang written order nga gi-allow mo sa City Hall. Kisa may gabante ron taga City Hall ito sa Block 27 Cap. Okay ba? Bato ay taga City Hall personnel. So ang pasudlan dito agatorang mga truck gikan sa syudad nga naghakot og basura dili gikan sa barangay. Nakasuod naman sa tuwa karon sa barangay. But again, wa gyud klaro. Kay wa man tay written notice og gikan sa mayor. Kay mao man ay reason nila kagabi nga wala may pasudla. Kay wa ko na order sa mayor, way suwat, way agreement wa tanan. Pero at least karon kagamit na mo balik. O bato ka takibaw, umulikoy na sa niyang utok. Wa may pinalmahan. Dapat i-black and white. Dapat professional ka sa tuwang kandak as public official. Professional bago ng mayor ka, di ka mo tubag og mga leaders, kadaghan mo mga staff diha. Pwede man ka mo hangyo, hala tubagan na diha. Amo mo sugot mo sa di, tubaga lang ni. Nang lingkod man mo diha. May mo papilis mga tao, simple kay nga request, dili mo katubag.
Mo naman ang mga hangyo. Let us be professional in our conduct. Labi na, mayor kaso sa kadakong syudad. Mo na ako hangyo niya.